Dili ka kaya mo trabaho. Nagdakaon lang na imong lawas, di ka kaya mo trabaho. Kung sa may gusto mo, pakibas ka ni. Pakibas ka. Uyab kayo oy. Laay kayo ba nga wala kay uyab? Mag-ila pud ta aning uban pud nga naay uyab. Magsige sila kuy-kuyugay ba? Magdit sila bisan asa manaon at tugmang inasal. Makaila man kayo oy. Paita po kayo ning dili ka kabalong mo ano. Saon di ka kauyaban. Ay, murag kanaon ako. Adto una ko si Lolo Dokyo kay murag daghan mo to siya kasawa sa una 5 man to kabuo. Tudlo ko niya kangyo kung saan paghangyo. Kung saan po pagdiskarte. Akin ato ko. Makahimo na siya kung mangyo ani. Makauyab na siya ko. Ningawa po tayo ng balay na to nga. Kita naman mo sa niya. Biniyaan mong tagasawa. Kanabang dagagasawa. Di, biyaan na lang. Uy, naman si Boy Nansoy. Sa may tuyo, daganing bata na gay. Najud ni tuyo ba? Eh, dili man mo ari ng batag. Wa ni tuyo. Uy, maing adlaw lo. Mayong adlaw pod. Unsa may ato? Unsa may ato lo nga? Wa man koy ako alo. Wala ba koy uyab ba? Wang may-ari ko nimo diri kay patudlo ko nimo hangyo ba? Sus kapoy kaya nang wala kay uyab. Maila ko lo anang uban ba nga magsige suroy-suroy nga kauban lang uyab ba? Maog yun. Magsige sila dit-dit. Mangaon sila ato sila Jollibee. Mga ari jud ko diri lo kay pa tudlo ko nimo unsaon pag hangyo ba? Nimo apo. Naunsa na baka? Dako na kayo na imong edad niya. Di ba kakabalo mo hanyo? Sayon ra kayo na apo. Inig adto nimo sa ilaha apo. Kanang babae nga imong pangisitaan. Magdala kag sista. Tapos imong pangharanaan. Ingon ra ana. Sugot dayo na nimo apo. Ako bitaw sa una. Sa ulitaw pa ko. Ay, sus, daghan kayong babae nga niagi siya akong mga kamot. Tungod niya na apo. Si Stara ang katapat, tapos kantahan nimo. Sugot na sila apo. Ay, ingon ra de anak lo. Sus, problema ani lo kay dili man ko kabalo mo kanta, dili pa ko kay mo gitar pud lo. Lisod kaayo lo. Pero ako nang paningkamutan para makauyab lang jud ko. Kay lisod kay nang wala tay uyab. Pero ang akong gikuan lo, kay kanang paghangyo ba? Unsaon paghangyo? Di mo ko kabalo mo hangyo gud lo. Tuloy ko kung unsay mga diskarte nimo sa unang panahon. Sayon ra kayo na. Tuloan ti ka sa mga diskarte. Pag humani mo og pangharana, di ba magkanta-kanta man jud ka? Nga dito sa pakasasilong, wala pagkakasulod. Pag humani mo og kanta, pasudlon ka na nila. Pag sulod nimo, tubluan ti ka apo sa mga teknik sa unang panahon. Pag sulod nimo sa gawang anak, sulod na ka. Sulod ka diri. Sa dili pa ka mo sulod, sindulo nimo og katulo ng ilalim sa pultahan o dili ka ng ilang hagdanan ba apo? Kanang hagdanan, muna imong sindulon og katulo para pagsulod nimo dito, wala na daghang baliban. Ingon ra na ni apo. Tapos, pag diskarte na nimo anak, dito, maglingkuray na mo apo. Atbang siya, o diri po ka sa atbang pod. Imurang ingon ng babae apo. Day, ni arajud ko ni anhi ko sa inyo ha, kay na ako'y tuyo nimo. Kining akong tuyo, dili ni siya tiaw-tiaw o dili po ni siya binuang. Kay ako, tinud-anay kong nahigugman nimo. Kay sukad pa siya akong pagkakita nimo. Dili ko makatulog, dili ko makakita nimo. Munang
Muanhi jud ko diri balag di ka musugot. Magsige jud ko balik-balik. Ingnon ra anak nimo apo. Tapos ingnon nimo. Sugton ko nimo. Dili ko bisyosong pagkatawo. Dili ko mo inom. Dili ko mo tabako. O wala po ko anang sugal-sugal. Mauma kung mahimo sugton ko nimo. Tapos ingnon nimo nga kining akong gugma dili ni tiaw-tiaw. Tinud-anay kini ug ipasalig nako nimo day nga panggaon tikaw mahalong tikaw tibuok sa akong kinabuhi. Mahalong patikaw mas labaw pa sa akong kinabuhi. Maunga imo kong sugton. Unsaon man na lo nga? Naarabatan na akong bisyo, sugarol, inom, tabako. Unsaon man na ako ulo nga? Sugton ko nga, naang ako tanang bisyo. Basig binuangan ra ko nimo ana lo. Basig imo ra kong gi tudluan og binuang. Dili na binuang apo nang ako ang gisulti nimo. Tinud-anay na. Tapat nimo nang biyaan ang imong mga bisyo para lang makauyab ka. Munay akong sulti o tambag nimo diha apo. Kay tinud-anay na apo. Mounay gipangita sa mga dalaga karon. O sa unang panahon apo, dili mo sugot ng usa ka babae. Kung ikaw pala hubog, dapat dili ka mo inom. Mauna diha ug naapay tiknik diha apo. Ug dili gani ka sugton, munay diingon diha apo. Sa tag-alog pa na, kung hindi ka makuha sa santong dasalan, makuha mo yan apo sa santong paspasan. Nga anak apo, dili siya musugot. Magdala kag kutsilyo, tiunan nimo apo, sugot na siya. Ana, wala na balibad. Anak nimo, di lading yung dalon apo. Kay, ikan kang nanapas. Ay, naan nimo dito. Sugot na siya apo. Ang jadi mo sugot. Imong lading haay kayo. Katilaw siya ang lading. Sige lo, kung anak madagay lo, ako nang tumanon. Kanang mga inom-inom, ako nang biyaan, tapos akong bantayan jud ng imong mga diskarte lo. Mao gini akong suhiron kay sus, believe kay ko nimo lo. Taas na kay na imong buhok unya. Sus, murag gwapo ra man gyapon kaayo ka. Bisag gibiyaan ka sa imong asawa. Nganong gibiyaan mo kasi imong asawa lo? Kana siya apo. Maong ako gibiyaan ug nag-inusara naman kung ini akong kamalig. 5 ka buka kong asawa apo. Naghinay-hinay ra silang biya nako apo. Kay tungod nga nagkagulang naman ko po apo niya. Di na ko makahatag sa mga tanan nilang kinahanglanon apo. Di na nako sila ka palitan og kuan lagmi nga sa nina. Tungod kay wa naman ko'y trabaho kay gulang naman ko. Munang ilan na lang kong gibiyaan. Di na sila ganahan ako kay saon man. Gulang na ko niya, 5 sila kabuok. Nagkinahinay sila kawala. Ang usa ni biya na ko. Natong murag mga nilabay na 5 ka bulan. Tapos pagka-usa ka bulan, di biya na pud ang usa. Tapos ang usa na pud, pagka-usa ka bulan, usa na pud. Di kada bulan gibiyaan ko apo. Kaapoy kaayo apo nang mag-inusara ta pero okay lang apo kay naamapoy saybit ba mao na diha pero apo tudloan tikaw para ikaw mabiliban sa ginikanan sa babaye nga imong pamisitaan apo. Naaray teknik ana apo kanang moadto ka ilaha apo kada adlaw monitoron nimo apo kung naa pa ba sila'y tubig. Kaya mula na tubig ako, magkabuka. Ana, kabunin mo apo. Tapos, kung mawala sila kahoy apo, buga kagkahoy. Manguma kagkahoy dito sa kalasangan. Tapos, imbughaon, ana apo. Tapos, dagang hulugasan, manghugas ka. Ay, ana, para mabiliban ka sa ginikanan sa babae apo.
unsa naman lo nga binuang dagay ng imuha dagay kay sa man adto no ang balay manguwag kahoy magkabo manghugas sus naunsa na gud na di man gani kung manguwag kahoy dos amuad di man gani kung kabo adto no nang laing balay di ang ataw no binuang ginang imuha lo imo radyo kong gibinuangan lain ng balay adto noan ko dito magbugag kahoy magkabo tapos manghugas pa jud ako abay ng balay nga di man ako ang balay binuang ginang imuha lo binuang imuha lo Dili na binuang ako apa. Sabi binuang na ni Cute, anay na. Kung naigumas ka sa usa ka tao, dapat magsakripisyo ka. Dili kay ang anak nga. Dili ka kaya mong mo trabaho. Nagdakawan lang na imong lawas, di ka kaya mong trabaho. Kung sa may gusto mo, patipas ka nito. Patipas ka. Balik, Tri, balik. Balik. Balik, Tri, balik. Balik.